and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Wa man tao na sa kunahuna, oy. Ay, pastilan, Franco. Ay ko isud si imong bulsa, uy. Mao gini imong tumong din, he. Nga nisod ka din, he. Nga wa magpahibaw nako. Katisan, oy. Paabot ako. Magtiwas ta inig abo sa bay. Kasabot ka? Magtiwas ta! Ay, Come on. tasa day. Mugawasan lang ko, eh. Ayaw. Diya ka lang. Punaan pa na ako na imong beer. Ay na. Ay lang. O, di ba ka masugot? Mapunaan ako imong beer. Mahal man ka. Ha! Mudawat ka kang Sofia. Pero sa ako, di ka mudawat. Ha? Unsa man ka? Ibog kang Sofia? Na? Yabag ng taong ka. Basta di ka mudawat ng beer na ako ron. Maglagot ko nimo. Katisan, oy. Nausan ka? Muinom pa ka o dili? Pagsulti. Winom na lang. Okay. Dini ka lang. Ay, pagbiya din ha. Balikot ka din Ayaw pagbalhin. Diri ka lang. O lagi, dirir ako. Patan di kag beer. Paabot ko diri. Da ka lang ha. Ordiran Lagi. ta kag lami ang pulutan. Ay na lang ng lami ang Sige, pulutan. sige ron. Balibad ron. Maglagot pa ron ko. Oy, lagi. Sige, unsay gusto nimo. Sige, paabot ako diri. Paabot ako. Amo ni Kati. Di ko mo inom sa beer. Ng iyang orderon. Maglagot siya. Kay kang Sofia ko no, niinom ko. Ay. In love kayo ni siya na ako eh. Paabot lang ko siyang gi-order eh. Waiter. Ma'am. Tagay grande na siya o ingaman si Charong Bulaklak, okay? Yes, ma'am. Dali ala palihog. Okay, ma'am. Balik ko na ako dito si Greggy. Unsa na? Okay na. Ako na itong gipunan ang ihang mainom. Malingaw na to. Unya? Balik ko na ako si Greggy. Unya, basig makita kang Franco eh. At to rato sis Bilyaran. Tumubalhin og laing pwesto. Dito rato siya. Gipunan man ako og dugang mainom. Oh, siguro ka, ha? Ay, lagi. Oo, lagi. Wa man ka di mo awaya. Ambot si tawag ato. Pero hapit jud, hapit. Tanawa ka ra gyud uy, Kasi, Dili uy. ka saban, no? Ngang di ka saban, wa mapapahibaw. Be, biligrog, madiskwido ta ini. Tunta ka gyud. Sige na, uy. Arion sa nako, balik ko sa nako si Sige, Greggy. sige, ato Wa pa mohatag og datong jay. Amaw. Ang binagog, di na ka mo bagay. May giasikaso lang ko. Mo ba? Inikulin mo ka naman. Iya, tanti ka. Ayun na lang, uy. Nga naman. To be honest, kuhaon ko sa kumbana. Oh, mo ba? Okay kayo. Adto di ka mo sa kayo niya, kuhaon ka man ka para way kubot, di ba? May kay nakasabot ka, Greggy. Ana, gina, kinala mo sabot ita kay bana ko na nimo. Thank you. Pero ibaw ka, gusto ko magsilos yung bana. Unsa? Unsa itong kisulti ni mo, Greggy? Gusto ko magsilos yung bana. Wala, uy. Nga naman. Magsilos unda ko, kana kung doon na pa ko'y katungod pa. Aw, lagi. Dito, ay gino ako. Gusto ko magsilos pero ako sang nauna nga dili ka ko ngayon nga magsilos. Inoon, mangigi lang ako. Hala, uy. Di ba ka nang selos og pangiki? Maura man tingali na. Lahi. Una, lahi og spilling. Unsa? Ikaw. Labaw pa ka kursunada ni Cafe na ko da. Nitrapo pas naong ni Mr. Martinez. Huwag yun mahado ka magkit ang Franco eh.
Pero si Franco noon, tuwa sa gisbilyaran. Wa sa mo palit og laing lugar. At tuon ako. Bay, di pagyapon ko diri bay. Okay. Pero basig malimot ka, ha? Hmm? Ha? Ito ba ang invitation ba? Mo show ka. Kaya nalimot ka sa invitation. Ugma ba to? Ay, Okay. Sige bay. Salamat sa pagpaybaw ha, pagpa-remind ako. Sige bay, bye na ha. Show man din ako ugma eh. Si Cleo man eh. Hello, Inday. Dugay pa mo pa? Hapit na, anak. Paabot lang kung mama ni mo. Okay pa. Murag doon ay lechon bili diri da. Daraan ti ka na ka. Bisag unsa pa. Sige, Inday. Bye na. Hello, Franco. Sofia. Okay na ka diri, ha? Okay ra. Kuan, gi-orderan ko ni Kati og usa ka beer. Mao ba? Sige, anak gyud. Basta asawa nga magtangga sa bana. Syempre, tagdun ginag maayo. Accommodate kinagtarong. Ay, maikog magutagod. Ay, nganong maikog man ka, Asa may imo? Sige, enjoy ha. Total, hapit naman mi Manira. Oo, Sofia. Muna lang ko kay di man ka magpatod kung magkakasigumbana. Yes, Greggy. Kamusta ka maabot ng hikayon nga inig-off ni mo? Ari na ka makiguban ako. Ay, Greggy, ay. Ikaw ba, lisod, kay may bana ba yung taon ko? Bita, joke lang. Hey, dawatan niyo. Hala, ay, Greggy, ay. Ako na palipay niyo mo sa imo may pagtagat na ko. A very small amount. Matter of 3,000. Greggy. Bye. Hala, mangalit lagi ka kiss. Pagkalit lang ko. Kaya kung maranghin ko balibaran, unya ako niyo mo. Ay, depende. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!